ka mga bata nga nalambigit sa pagpanguot og dulan usa ka milyon ka pesos sa mga kabtangan ug kwarta gibuhian sa kapulisan. Apan gipakita sa kapulisan ang nagpaluyo sa duha ka bata human kini mitugan nga adunay amo nga nagpaluyo sa ilang pagpangawat. Jinky Barrios, Ginlimi. Midangot nga kahilakon sa theft and robbery section sa CCPO kining 40 anyos nga negosyante human siya mabiktima sa pagpangawat ining duha ka minor de edad niadtong Hulyo 17 sud sa iyang sakyanan. Si Kits Albano nga nag-iyag usa ka security agency gikan nag-withdraw sa bangko ug may parking sa iyang sakyanan sa may dalan Borromeo. Diha ra sa sulod sa sakyanan si Albano apan wa niya mamatikdi nga gikuot sa usa ka 12 anyos nga bata ang iyang bag nga dunay dulan hapit usa ka milyon ka pesos nga kantidad sa kabtangan ug kwarta. Sulod siyang bag ang upat ka mga cellphones, 82,000 pesos na cash ug mga alahas. Mga 5 minutes, 10 minutes lang, kadugay yun. Then pag tanaw na ko sa kong cellphone ug bag, wala na. Then muto na, nalisang na din ang guard kay nisulod ko sa bangko, ma'am, wala na lagi akong pitaka ug ang cellphone, tanan. Ang 12 anyos na suspect ilado na sa kapulisan sa theft and robbery section sa Dakbayan sa Sugbo. Iyang giangko ng krimen. Matod pa niya, 8 anyos pa siya diyang nagsugod og pagpangawat. Kinsa na siya? Dako nang gibay nila gani. Nya? Sa di ang ingon nimo? Sige, pagsak ko silang bahay, palayas mo. Katong pitaka o katong mga sud atong kuambag naman niya. Yawa. Matod sa kapulisan tungod kay minor de edad ang mga dinakpan, ilara kining buhian, hinungdan nga nasagmuyo pag-ayo ang biktima. Susihon sab karon sa pulis kung dunay sindikato nga nagpaluyo sa pagpangawat sa mga bata, human kini miangkon sa mga pulis nga duna sila'y amo. Yahan na kong cellphone. Sa bagay-init. Uli lang to mga listahan. Asan sila magpundok-pundok, asan sila mag-istambay, ang kanang ilang imbuduhan, kanang ilang istambayan, maay mo murag mo caretaker nila, maay makapahimos aning ilang mga igo. Itong panggoberno karon na walay result nga naana ang kawatan, buhian sila, as in wala lang. Then anak kadako nga nawagtang ba. Sa sakitan jud ko ma'am, sige kog hilak jud. Jinky Barrio, News 5. Patay ang usa ka tawo dito sa lungsod sa Barili dihang gipusil samtang natulog sulod sa panimalay. Samaran usab ang iyang kapuyo nga babay. Ang kalambigitan sa suspect sa drogas ug mga gun for hire nga grupo usa sa gisusi sa kapulisan nga posibleng hinungdan sa pagpamusil. Ray Pasaporte, Ginlimi. Nakabsan siyang kinabuhi si Jumarco na ila sa angga nga Jerome Cameros, 24 anyos, ug naangol sab ang iyang kapuyo nga si Jeneline Lumanyo, 25 anyos, human sila gipamusil sud sa balay nga ilang gikatulgan. Kini nahitabo pasado alas 2 kagahapon sa kadlawon sa barangay Hiluktog sa lungsod sa Barili. Sa among investigation natuog na ni siya, tapos gitawag iyang ngalan niya, wala man siya mugawas, mauna nga gisikaran ang pagtahan. So dito nakita siya gibirahan. Siya joy targetan. Gikumpirmar ni Arbues nga taod-taod na nga namaligya og ginadaling droga si Cameros. Ilang nasayran nga namaligya kini og siya bungad to sa mga kabaranggayan nga magsaulog sa tinuig nga kapistahan sa lungsod sa Barili ug kasikbit nga lungsod. Naami ginasubay karon nga investigation which is dili pa nako jud ma-divulge ko usa sa mga pinakadako sa mga drug lord somewhere in far south. Mo dispose siya sa south. Gawa sa pagkahilambigit sa negosyo sa drugas, usa-usab sa ilang gilantaw sa kapulisan ang pagkalambigit ni Cameros sa gun for hire activity sa probinsya sa Sugbo. Kuan pagkadungog nako og tulo ka buto. Kuan kanang ang duha, paspas ang duha niya mga 3 segundos ka kulang. Una pa ni usab ang ikatulo. Buhi pa man tong namatay nag may among gitabang nya o may sa kaabot kilos kasada. Ang primero ang nakita na akong manghod. Ako nang wala sa kilak kung kinsa to. Atong bagahoy bes. Kaya diha na po. O dyan na kinawin pa kung na nagbabaw payag. Nedo ka tao na nga na anhag ba? Kanang murag na dakdak ba? Matod pa sa mga silingan nga dinhi naghigda ang biktima. Sawa pa siya po sila, giingong gilili pandaan sa kurtina sa gunman o giiwagan. Sa dihang natino na ang ilang target, gipusil ang biktima sa duha ka mga higayon. Ang asawa matod pa nga nisuway unta og tabang nga didto naghigda sa sud apan napusilan usab sa gunman.
Daling gidala sa district hospital ang mga biktima apan si Cameros patay na pag-abot sa tambalanan. Siya nakaangkod sa madpinusilan sa dughan ug abaga. Naangkon usab ni Jenelen ang usa ka sa madpinusilan sa paa ug gidala sa ospital dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Gitudlo ni Jerry diri kanamo ang mga tunob sa tiil dinhi sa baul ibabaw sa balay sa mga biktima nga ilang gituhuang ila sa mga suspek. Ang 14 anyos nga batang babay nga anak ni Jenelen sa una ining bana nga iyang gikatupad pagkatulog giingong miambak sa bintana gumikan sa kahadlok. Ray Pasaporte, News 5. Usa ka tawo gipusil sa sitio Kahipa, Barangay Hipodromo pasado alas 9 kagabi. Ang biktima giila nga usa ka Richie Diabordo. Mga saksi nakadungog sa mga buto sa armas apan walay nakaila sa suspect sa pagpamusil. Nahipos gikan sa lugar ang 5 ka mga kapsula sa kalibre 45 nga pistola. Patay na ang biktima pag-abot sa hospital. Pipila ka minutos human sa hitabo, laing pagpamusil ang nahitabo sa Dalan Tres Borses sa Barangay Mabolo, Dakbayan sa Sugbo. Duha ka Koreano ang gipamusil human gitulis pasado alas 10 kagabi. Usa sa mga biktima nga Koreano naigo sa bala sa walang bahin sa iyang nawong. Ang laing Koreano nga iyang kauban naigo sa iyang tuo nga bukton. Ang duha ka Koreano uban sa usa ka Koreana naglakaw sa Dalan Tres Borses. Duha ka motorsiklo nga dunay sakay nga 4 ka lalaki ni corner kanila og mideklarar og tulis. Nakuha gikan kanila ang ilang mga cellphone ug kwarta nga dili mo menos sa 30,000 pesos. Nailhan na ang tulo ka mga suspect nga milugo sa usa ka tomboy kinsa napalgang patay niadtong Sabado sa kadlawon. Ang tomboy gikataho nga gilugo sa wala papatsa dito sa Kasagbuktan duol sa Mahiga Creek sa Dalan J. Luna, Barangay Mabolo, ning syudad. Mato ni Police Chief Inspector Romeo Santander, hepe sa City Intelligence Branch, tulo ka mga rugby boys ang gitudlo sa usa ka testigo. Ang tulo giila nga maoy milugos og mipatay kay Queenie Marie Arisgado nga molupyo sa Barangay Luz ning syudad. Apan matud ni Santander, di pa nila mahimong ibutyag ang pangan sa mga suspect tungod kay nagpadayon pa ang ilang investigasyon sa kaso. Plano na to, ma'am. So, homicides will be filing a case at large just in case nga kung say outcome karon pag makita na to ang tulo ka suspect. Mga band nga produkto nga adunay sagol nga makadaot sa panglawas sa tao na sayran nga gibaligya gyapon ngadto sa publiko. Sagad nini mga beauty products apan wala masayo na katawhan nga adunay mga produkto nga inosenteng tan-awon apan delikado alang sa mga tao. Andrea Patenia, Sugin Limi. Ingunog sa harmless kung tan-awon kining ukulele souvenir items tungod sa ilang hayag nga mga kolor ug nindot nga mga disenyo. Apan kinsay magdahom nga pwede di ay kining makadaot sa panlawas. Base sa gibuhat nga pagtuon sa grupong Eco Waste Coalition, tag-as kayo og lead content kining mga ukulele tungod sa pintal nga gigamit niini. Gipalit gikan sa souvenir shop sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ug sa downtown area sa Cebu City ang maong mga ukulele. Matud pa 90 parts per million ang acceptable nga lead content sa usa ka produkto apan sa pag-scan niining mga items gamit ang X-ray fluorescent spectrometer miabot og 13,900 ppm ang lead content niini. Ang sobra nga level sa lead makadaot sa panlawas. Ang lead ay isang neurotoxin, pangunahing inaatake nito yung utak. Isipin na lang natin kung ang gagamit nito ay yung ating mga anak, yung kabilang dun sa mga vulnerable group na mahina pa yung immune system. Panawagan sa Eco Waste Coalition sa mga manufacturers na siguradoong lead-free ang pintal nga ilang gamiton sa ilang mga produkto. Alam naman natin ang Cebu ay kilala sa paggawa ng ganitong klaseng produktong gitara, ganun din sa ganitong mga produktong pambatang ukulele na tinatawag, ay nananawagan na wag nang tangkilikin, wag nang gumamit ng mga pinturang mayroong lead. Tambag nila sa publiko nga siguradoong adunay lead-free label ang tanang butang nga ilang pamaliton. Samtang na alarma usab ang Eco Waste Coalition human masayran sa ilang surveillance niadtong Petsa 22 nga aduna paghihapoy banned beauty products nga gipamaligya sa kamerkaduhan sa Sugbo. Ang beauty products mao ang Jowlee 7-day specific eliminating freckle AB set, Sara glutathione Shea placenta whitening and anti-aging cream, Huay Wenong 12-day whitening and speckle removing
King Set, Miss Beauty Magic Cream ug Flower Woman 7-Day Whitening and Spot Day and Night Cream. Niadtong 2010 pa giban sa Food and Drug Administration ang maong mga produkto tungod sa taas nga mercury content niini nga makadaot sa lawas. Matud pa 1 part per million lang ang acceptable nga mercury content sa usa ka produkto. Apan kining skin products niabot sa 10,700 ppm ang mercury content. Sama sa lead, ang mercury usasab ka neurotoxin nga makadaot sa utok, kidneys ug panit. Tungod niini pahimangno sa Eco Waste Coalition, Isa sa magandang panawagan natin sa ating mga local officials, naglabas na po ng abiso yung Food and Drug Administration. Baka ito naman yung pagkakataon para tayo mismo bilang mga official na magbibigay ng protection sa ating mga consumer ay puntahan at inspeksyonin kung di kaya ay para parusahan yung mga nagpo-produce or nagtitinda pa ng ganito. Andrea Patenio, News 5. Gipaningil na sa Kapitolyo ang mga armas nga gipinag-iya sa lalawigan sa Sugbo nga naisyu ngadto sa security personnel sa kanhi gobernador nga si Gwen Garcia. Ang mga armas nga naisyu ubos sa pangalan ni Edwin Mixdon, executive assistant ni former Governor Garcia. Kini giapod-apod usab sa mga police escorts sa kanhi gobernador. Matod ni Evan Cabo, ang pango sa Provincial General Services Office, iyan ang naistorya si Mixdon pinaagi sa telepono aron sa pagbawi sa mga armas. Kinahanglang iuli sa Kapitolyo ang mga 21 ka 9mm mga pistola, 24 ka handheld radio ug usa ka motorsiklo. Si Mixdon magpipirma sa tanang armas kay dili mahimong makapirma ang mga pulis. Matod ni Cabo, nga andam kolektahon ni Mixdon ang tanang armas o uban pang mga gamit ngan kaniya aron malimpyo ang iyang pangan. Nasayran nga si Mixdon gikan pa sa Europe o kasamtangang anaa karon sa Usami City alang sa iyang negosyo. Na may listing si Edwin niya. Kaya siya may pirma ginato tanan. Na siya listing niya. So it should be his responsibility nga mauli yun nato. Siya di manubag. Siya yung manubag. That's why nitawag siya nato karon kaninang buntag niya. I-promise siya nga iya yung paninghaon na mabalik ka na tanan.